mabungahong kabuntagon mga igsoon. Start na ta sa itong live. Kumusta mo riha? Kumusta? Ako nag-aampo nga namos mayong kahimtang, no? Puno sa paglaom. Puno sa grasya ug panalangin sa Ginoo. Unya duol mo sa Ginoo. Ako sa Sherrickson. Shout out 56 viewers. Mabungahong kabuntagon pastor. Shout out from Laguna, from Sister Erica Baguod Sinok. Salamat sa pagtanaw igsoon. God bless. Good morning pastor, watching from Davao, from Brother Jade Cyril F. Bangkerego. God bless igsoon. God bless. Salamat Lord kay imo kaming gigunitan sa kadaadlaw, from Sister Annalyn Rigacho. Amen. Indot ni si Lord mugunit kay di ta mubuhi. Di ta kabuhi. Kung kitang mugunit sa Ginoo igsoon makabuhi ta posible. Praise God. No? So kumusta mga igsoon? Again, ako nagaampo kanunay nga kamo mga followers, kamong tanan diha naa sa mayong kahimtang. Puno sa grasya, paglaom sa Ginoo niya. Dool sa Ginoo, uhaw sa presensya sa Ginoo. Shout out watching from Anda, Bohol, Tinampay Renan. Brother Renan Tinampay. Okay, good morning pastor, watching from Cagayan de Oro City, from Sister Mirasol Salonga. Maing buntag pastor, from Mel Coin. Good morning pastor, watching from Hong Kong. God bless you pastor Padan. God bless you more Sister Sharin Enriquez Bornia. I-regards Miss Hong Kong. Gimingaw na gid mi Hong Kong. Looking forward nga itugot sa Ginoo makabisit mi diha kauban na sa among anak. Okay? Ug balik. Isa maning uban diri watching from Cebu, Pareha Monacelio Amor. Okay? Good morning pastor, watching from Kitchara Rao Agosan del Norte, from Sister Marilu Lanasa Pabion. Okay. Pasensya ng uban nga dili na ko mabasa kay daghan kayo. Good morning Pastor Aslan, ko unsay mo di ay imong religion, dili na ko tubagon. Pasensya na igsoon kay dili ko gusto ma-involve ang relihiyon ani. Daghan na bang ning bahas nako kay pang relihiyon daw niya ko. Wagali ko nang hilabot sa ubang relihiyon dire. Okay? Praise God, taga Bagumbayan Pilar Dami Pastor. Nami sa GLWGO Church. Oh. GLWGO Church ila masiguro ng pastor ko an. Pastor, amigo na ko ang kuan gid na ang head. God bless Sister Annalyn Rigacho. Og shout out sa kong asawa nga nasa akong atbang. Nga dugay kayo hinggawas. Praise God. Okay, so shout out sa mga followers nato, mga viewers, new followers nato. Welcome kay mo dire no. Walay debate dire pas Ginoo ni tanan. Og naay makigdebate black dayon. Watching from Koh Chang, Thailand. Again, may buntag tanan from Morena Daitol. Thank you, sister. Good morning, pastor. Watching from Kibawi, Bukidnon, Baldivino. Okay? No, shout out sa ato ang 134,000 followers. If I'm not mistaken, ako sa i-check. Check sana ako, no?
133 day. Sakto ba ko? 133. Sorry. 1,000 followers. Okay? Tanawan daw na ako, be. Oh, sure, check. Yeah. 133,000 followers, shout out. And this time, we have 110 viewers. Thank you kayo, no? Kunya, salamat sa mga subscribers. Ang uban ay mag-send og star. Thank you kay wala naman jud ko na ngayo, no? Pero salamat. Anyway, God bless. Prayer jud akong ibalos niyo mga igsoon. Sir Paul Acosta, good friend of mine, police officer, morning pass. Love you. Love you more, Paul. Kita ta pohon. Kita ta pohon na kanusam tong kita. Unta matunong og Lunes na imong di-off, no? Pohon. JR De Los Santos, shoutout Pastor watching from Tagum City. Isa po ko kabugoy-bugoy nga gibag-o sa Ginoo. Okay. Amen. God bless brother. Shoutouts tanang mga piniriso gabi mga igsoon, pasensya na wata ka live nga nagwali jud nga ako ano. Kay gabi dito ko nag-live sa prisuhan kay bawo na mo nako nga nagin na sa kong dughan kanunay no nas kong kasing-kasing ang mga piniriso. Kay ako lang jud no di man ko mangumpara pero para nako lang. Siguro laylay og calling, laylay og ministry, pero para nako lang igsoon, ikaw ingon isip usa ka alagad jud ka sa Ginoo. Tinuod jud ang alagad sa Ginoo. Magtan-aw ta sa tabangunon. Amen. Kung tinuod gyud ta nga gitawag sa Ginoo, gipili sa Ginoo aron mo share sa iyang pulong, muwali. Nagtan-aw ta in the first place kung kinsa tong mga tawo nga tabangunon kaayo, kinsa tong mga tawo nga nagkinahanglan og pagdasig, kinsa tong nasa mga depression, kinsa tong luoy kayo igsoon nga grabe og struggle nasa prisuhan na, no? Because for me, I don't think kung ikaw alagad ka sa Ginoo di ka padaygan sa Ginoo ani. Amen. Kay si Lord ang iyang heartbeat nasa mga kalag. Ming-ari siya para sa mga makasasala. Again, ming-ari si Kristo para sa makasala. Kung ang atong ministry inspired ni Jesus Christ, kung gisugo kita ni Kristo igsoon din, sure jud ko magiyahan ta. Igiyahan ta niya kung asa to or kinsa to mga tawanan nga tabangonon kayo. No? Nga need jud nila og pagdasig kay na-depress sila. Gahapo agabi nagistorya ko sa uban nga mga piniriso na istorya na ko igsoon dili na ko isgutan. O di na ko isulti ang name pero grabing struggle niya, no? Problema na depressed gud siya, no? So nga na ba, no? Sila ang pinaka need karon tabangunon, no? Emotionally nanglan sila comfort. No, mao na nga na ako akong addiction na igsoon. Amen. Kay ako gining ibutang igsoon sa ako ang kasing-kasing. Ako una nga mao gid ang ministry ni Lord. Si Lord sige gwali ni Arisas para sa makasala, no? Unya gitagad pagtagad ni Lord katong mga ubos-ubos, mga nasa kanang ubos-ubos nga status sa kinabuhi ba dili. Si Lord kay kuan igsoon, wala siya pinalabi. Amen. Dili kay kita alagad sa Ginoo, ganahan lang ta muwali ato mga dato kay dagkog opiring. Wala ko mo-judge pero nga na siya, no? Di ta kabalibad kung naimo invite nato nga dagko kay opiring, mga dato, mga kwartahan, mga famous, mga sikat, no? Mga maimpluwensya, pero nay nasa prisuhan walay opiring na. Nay nasa prison tabangunon kay sila. Di ba? Ang anong nanago man ang ubang alagad sa Ginoo. Wala ko mangumpara, wala ko ingon nga laylahi man. Yes, laylahi ta nga calling pero ako igsoon, me personally, kung tinuod jud ang gitawag sa Ginoo, giyahan ta, no? Sultian ta sa Ginoo, lamdagan ta nga naay need kay didto sa imong pagdasig. No? Pastor, diha man ka gitawag, no? Tanan kitang tanan igsoon. Kita tanan gitawag ta sa Ginoo. Mao na igsoon nga pasensya na gabi wala ta ka live gyud nga kanang maggama kog topic unya natay ko ano nga natay prayer nakoy prayer ninyo pero of course gi-pray mo nako matulog before matulog inigmata kanunay gyud mo na sa kong pagampo. So last night wala ta kay dito ko sa prisuhan mga igsoon. So dito ko nagwali ko dito. Dito nindot kayong presence ni Lord. Bisan ako na to katong kauban na to sa church nga pulis. Naman tay kauban diri nga pulisan. Ako sang gipauna, brad, ano. So mao na nga wala ko gabiin yung nakit-a sa live yun nga ning pray ko ninyo. No? Pero para sa kay mayaan sa Ginoo mga ginaigsoon. Pero mao lagi na as what I have said. Sa BC ko na yung mga responsibility, nasad ko yung ministry. Pero basta naalang ko'y bakante opportunity igsoon mag-live kita. Amen. Praise God. O akong gi-shoutout tanang piniriso, tanang mga inmates, mga piniriso sa linlaing lugar, linlaing BJMPs, no?
Unya akong gi-shoutout tanang mga jail officer, tanang mga warden, no? Shoutout na ko tanang mga security guard nga nasa lain-laing dapit karon asa mo giposisyon sa Ginoo, amping ampo kanunay. Shoutout. And then akong gi-shoutout ang tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines. And of course, tanang kapulisan, shoutout, no? Daghan kay kong mga higalam yun nga pulis ikson kay naa man jud ko diha sige wali sige share sa pulong sa Ginoo as one of the PNP life coach, no? Nya as we all know nga former criminology student said ko so daghan kog mga pulis jud nga mga amigo. Di lang ako sila panganlan kay daghan kay pero ang akong i-mention kana lang jong mga hepe nga mga amigo nako nga kaila ko. No? So unas tanan akong gi-shout out diri. Akong gi-shout out ang Campus Menya Cebu. Okay? Shout out ako ang Tagbilaran City, ang Barracks, no? And thank you again sa inyohang gipahinungod kana ako nga award ni aging mga semana or last month man to. Nga at least nakita ninyo akong paghago nga purely wala ni di ni pang relihiyon ako Wala ko giligsan relihiyon, no? I-share lang ako kung unsa ning nas balaan kasulatan o inubanan sa kabag-uhan sa akong kinabuhi ning lead ko sa mga kriminal, adik-adik, drug lord, mga piniriso, igso, no? So, thank you again, no? Tagbilaran City Barracks, no? Sila si Chief Batuan dia, si Chief Newes. Sa inyong pagpahinungod kinako, I really appreciated it. Unya, God bless ninyo. Namos akong prayer, no? Anyway, akong i-shoutout karon ang amo ang hepe diri sa Clarin Police Station, si Police Captain Sir Eliasar Milumida. Police Captain Albert Sator, a good friend of mine from Seyasad. Police Captain Jasper Reyes, akong classmate. Police Captain Sir Renan Romulo, Police Captain Bay Unyot Indroliso, og si Brad Ams, Police Captain Sir Melioria, og si Major Ray Olar, nga nasa Luon. Akong gi-shoutout na siya. Og sa tanan-tanang kapulisan, hepe sa Kalapi, Major Daculio man to. Hepe sa Tubigon Police Station. Major sa to siya, pero nakalimot ko sa iyang family name. Bago pa man good gipamit na ko. Salamat day kay sir for allowing me to share the word of God sa mga inmates diya sa Tubigon Police Station. Okay? So, again, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw, ug maayong pagtanaw, no? Mabungahong adlaw, okay? And of course, tanang mga OFW na to diha, mga seaman, and tanang mga naka-permanent resident diya sa lain-lain kanasuran. Happy viewing. I declare that this is gonna be a fruitful day to each and every one of us. Mayong buntag, Pastor watching from CDO, pa-shout out sa ko Galanda family and sa Koon family. Akong bana, Junel, mga anak nako, JC, Justin, Janel, og Puoyan. God bless you, Pastor. God bless you more. Ma'am Joanne or Sister Joanne Bitonio Galanida Meras. Pasensya na dahil so nga dili na ko ma-mention ang ubang mga nag-message ba kay daghan manggod kayo mo. Okay, so mag-istorya ko diri kusog kayong dagan sa comment section sa matimingan ra nako. Pastor NJ Daguplo. Okay, nagtan-aw ko sa imuhang short video ganina. Juliet Pideda, mayong buntag, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magauban kanimo. Pastor Boots Day Rion, Simbang Bisaya Worship Workshop. Shout out pas kay. Shout out Pastor og sa Simbang Bisaya Worship Workshop. Worship Workshop. Okay. Karong ko ana na igsoon May 11 kay naay workshop, no? Exclusively sa mga worship team yun siya. Kanya ang host ana is Simbang Bisaya, no? Again, magkita-kita tanyo igsoon sa Buena Vista Bohol. Ang venue namo is Buena Vista Cultural Center. Na ako diha makit-an ko ninyo sa May 12 sa last night. Ako daw kunoy pasyeron, speaker ko na nga time unya together with Simbang Bisaya from Dumaguete ug sa katong Jairi ba to, Pastor band. Unya, Pastor, ako kang inviteon, Pastor, karong Sunday makalugar ka. Tang anniversary na mo diri unya. Pasultion sa tika, Pastor. Kung napaka diha gatanaw ka, pasultion sa tika nga i-promote na to, di ba? Kaning concert and crusade this coming next Sunday, okay? Karong Sunday and then next Sunday na, no? So, i-message lang ko, Pastor, i-confirm ko. Basta, kanang ari lang dire inig ka karong Sunday. Unya, pero muwali man ka, no? Sa inyong simbahan.
Anniversary na to na pastor, nya natay litson na dire. Oh, okay pas mo no kana. O na ba tay litson lap? Na pastor. Unya ako kang tagag time pastor nga mo atong i-promote ni para sa kay mayaan sa Ginoo, no? Okay? Bro, pa-shout out siyo pastor, siyo. Unsa orasa mag-start mi diri pastor. Actually 8 among giingon pero maybe 8:30 pero 8 na ang giingon sa kuang-kuano niya. Usay kani laging nay Filipino time usay pero mao na maning kamot ta pastor alas 8 magsugod. Unya of course arita man ni hapon nya natay mga nata diri basta dari ta mag-anniversary ta pastor. Kay bawo na ka nga sa gobyerno na to diri sa Clarin murag nailhan sa taba. So naa atong mayor na atong mga kapulisan. Nag-invite sad ko og ubang mga police amigo na ko sa laing station. No? So arita pastor. Unya og malate jud kay namang kay simbahan gidala sad pwede sad ka bisag mga around 10 siguro 11 no. Dol-dol naman ako kusog mga kapadagan. Invited ko no alipol. Sa mga bakante ka de Paul. Arita sa Domingo. Di na ka kinahanglan mingog invited ko na kay anytime ka diri no unsa. Ikarga lang na imong motor ya sa fast cut. Pwede ra man na dool ra kayo ni kuman uli ka dayon man na. No. So ako sa ning shout out be. Pa-shout out Brad from Poland, si Brad Ronald Gelbolingo. Okay. Brad, thank you kay God bless. Salamat sa pa-shout out. Again, shout out from Poland, Brad Ronald D. Bolingo. Nasa ko yung amigo niya, Brad. Nga nasa Poland. Si Kuan bitaw lab. Taga Jinsan. Usasad siya nga viewers na to. Kauban sa nasa mong church sa Jinsan pa mi nagkuan. Og shout out nako akong gwapo amigo nga lagad sa Ginoo nga naa karon sa nasingin. Ambot og naas nasingin pastor. Elia Quem Nomio Rebellia, gwapo dinihugan alagad sa Ginoo. Miss you pastor, love you. Ang mangilaw ta diha. Mingaw na ko des nasingin ba na ay mga lagmi kay mga tinuwa diha ba. Okay? Nalipay ko pastor kay nabasa nimo akong comment. God bless you sister, God bless you. Joseph Mel Dungog Amit, shout out pastor, watching from Noknokan, Talibon. Okay, God bless, Ikson. Adlaw-adlaw ko nagsubaybay nimo ba? Thank you kay Brad, God bless you. Naamo sa akong prayer, mga OFW. Shout out from Davao City, RG Melania. Anyway, shout out sa mga Brad na ko dano. Skiptron International, Isaac International Skiptron. Mga Brad, pasensya mo, gibas na po ko ganina, kay akro daw ko. Gahi jud sila ulo di kasabot ba pero ako silang gisabot kay ang ulo gahi man jud na og gikapon na to no. Bitaw ako ra silang gisabot kay wala sila kibaw sa akong impluwensya sa atong mga kapatiran. Wala sila kibaw. Shout out from Canada, Lemuel, brother Lemuel Hingaray Arante, God bless. No? Ako silang gignan kabaw ba mo brad? Sige mo panaway nako kay akro ko. Inactive ko pero maka fratsert ko, makasanina ko akro. Gitagaan ko nila ana. Wala na ako gipalit, no? Tambong ta sa among church anniversary. Anniversary sa namo karon sama na, pastor. Anniversary na mo karon kuan pastor, Domingo sad. Again balik tas akro. Ingon sila nako mangingila daw ko kay tanawa ng t-shirt. Wa sila kay baw nga daggang mga akro nga kriminal gigamit ko sa Ginoo para mo lead nila. Mas komportable sila mo duol nako kay naka-pratsert ko. Mas komportable sila mo duol magpa-counsel, magpa-advise nako kay Brad me, no? Tanawa, ako bitaw silang gingnan nga adto tabi magwali tas mga akro niya. Pagpulo mo, pag long sleeve mo, unsa nyong isulo pero ako maka-pratsert ra ko nya makachinilas. Tanawa, ari na maminaw nako. Ngano man duol ilang dughan ako. Mao na nga na ako ministry sa mga brad nako kay ako mo admit jud ko nga naadyoy uban di pod tanan pero naadyoy po yung mga nagpabadlong ako sige makugsod og prisuhan dagang na priso akro. Mao na nga naa ako diha nagsige kog wali nila, no? Ang uban di kasabot kay nagkalibutan nun dako ilhapon na. Basta ako igsoon si Lord kay bawo sa akong intention ug motibo nga gusto ko mulamdag mugiya nila kay gihigugman ako sila. Amen. Glory to God, Pastor. Shout out from Jensen Harold Siduronte Refuge. Glory to God, Pastor from Paranaque. Gusto ko maminaw permi sa pulong sa Ginoo kay medyo nakalimutan na nako siya. Okay, from Mil Cohen. Anyway, good morning Pastor James from Sister Mary of Australia. Magampo na ta mga igsoon kay taas na kay panahon ba niya. After ani murag na ako na compose na pud nga murag rap ba nga kanabit tong rhyme nya kuha na pud ni siyang i-record og suway-suway kuan na good kay aron sa maiba naman ba no kay kadungog na mo kita na mo nako nga magsigi kog rhyme kay murag mausad siguro ni talento ang gihatag sa Ginoo himaya sa Ginoo tanan. So
Sige ra kog istorya na nya namay composer nga ming message na ko butangi ra ko nagtuno pastor beat kay tan-aw na ko nindot imong rhyme so akong giswayan og butang-butang og beat siya ba no. So na ako'y na bag-o na pod kay kaning kong utok mo dagan-dagan man gud ni murag makamugna dayon og mga mensahe sa Ginoo. Praise God for that. So mausad siguro ning ako no. Pastor, pwede mag-as okay ra ba musayaw ang Kristohanon og musayaw og TikTok daghana kayo kuan na pero tubagon ra ti kay kuan lang na igsoon. Okay? So, mag-pray na tayo, let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord kay niya tagtaon, mulakaw na sad. No, na daghang mga appointment ba or responsibility. Mao na nga mag-start na ta. Okay? So, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed day that you've given to us. Maayong panahon. Unya, bag-ong higayon nga mamalandong mi mamati na usab mi sa imong balaang pulong. But before that, Lord, unas tanan i-check among kasing-kasing, i-search mi, Lord. Kung naay mga butang sa among kasing-kasing Ginoo nga wala mi makabantay, wala di ka nalipay pa sa ilo amin. Usahay Ginoo tungod kay tao lamang mi. Naay mga panahon nga nagtuo mig sakto mi apan sayop demi. Ikaw ang Dios nga matarong. So Lord, niningtak na kung naman mi nabuhat nga wala mi makabantay nga wala ka nahimaya pa sa ilo amin Ginoo. Limpyuhi mi og himo aming takos ang ayan mamati sa imong pulong. Tagay usab kami kasing-kasing madinawaton mapainobsanon, willing mudawat og correction og labaw sa tanan willing musunod sa imong mga pulong. Tagay usab mi kaalam nga langit nun Ginoo aron among matugkan masabtan imong pulong kay kung magsalig lamang mi sa among kaalam kalibutanon posible masayop mi sa among interpretation. So we need heavenly wisdom this time. Guidance ni mo Lord for us nga masabtan gid namo mapalawman imong balaang pulong. And Lord God, among gipangayo karon kalinaw sa mga unahuna aron maka-focus kami diha kanimo ikaw lamang ang masentro. Wala kami gipataas karong relihiyon Ginoo, pundok, tao, pastor kundi ikaw lamang. Imong buhing ngalan lang among giisa. And I pray right now to all of the viewers, Lord, bisan asa ni maabot nga live kani nga video bisan asa ni ang dapita Ginoo makit-an, malantawan, lain-laing kanasuran. And lain-laing tao, kutob sa makadungog, makakitaan ni Ginoo. Ipabati imong gahom. Ipabati imong hikap, ipabati imong dihog. Ipabati imong presensya, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Holy Spirit, mamuhat ka, makigstorya ka, and let your will be done. This is your moment. Salamat daan sa kadaugan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. So, this time we have 181 viewers. Okay? Again, shout out 133,000 followers. Mabungahong Kristohanon. Okay? So, ako mag-expect ani Igsoon nga moabot ani 133, no? Grabe. And I praise God for that. O kamo sa Igsoon, salamat kay sa pag-share. Brother Jerry from Living Water Christian Film. Advance happy anniversary. Lami ta kay Brad ug mulaag mo diri Brad. Kalugar mo Brad. Kay layo no. Ako mong ginbayad ng tabad ba? Dali ra man kaya ni inigsakay barko abot na. No? Nindot kayo. Karong Domingo na ay makalusot nyo Brad, patistimonyhon ta mo Brad. No? So, akong shout out karon, shout out Brad Jerry, Brad sa nina ko mga igsoon. Kadungog masiro sa akong gi-share ganina Brad nga daghan pang milabay na koron ba mga sadly uban mga Kristohanon kay nagapil-apil pa daw ko Brad mo magsulob pa ko og pratsert na to. Wa sila kay bawo nga kita Brad gigamit sa Ginoo para sa mga Brad na to. Mas komportable nga to mga Brad mo duol na to. Tungod na to kay syempre mga akro gud ta nya inactive lang ta, no? But still naa sila sa tunglugan, no? So akong gi-shout out Igsoon kaning ning akong gi-mention karon Igsoon gikan sa ni sila prisuhan. Mga Brad na ko nga nabag-o na nahimo na ning mga lagad sa Ginoo. So again akong gi-shout out karon ang Kanipaan Puok Talisay. Okay? Living Water Christian Fellowship, ba no? Unya mga Brad na ko na di gikan gyud na sa bahay ni Kuya, majority. Na mga kriminal mga Igsoon pero gibag-o sa Ginoo, mga akro na karon nga lagad sa Ginoo. No? Regards ko Brad, no sila brother Jimwell ba to Brad? Limwell. Kalimot man ko. Brad Danilo, Adsel. Ug katong Brad na tong taas bitaw. Singa na to akong gipatestimony diri nga piti po kayo testimony kaso katong ana ba ya.
No? Regards ko nila, Pastor Ari, Brad. Namos akong prayer kanunay. Actually, namos akong prayer kanunay, Brad. No? God bless. Brother, kinsa nga na mga Kristohanon nga ni Kuan. Nanapon ni Brad na ako. Wala na, Brad. Okay na, Brad. Kining Brad po na ako. Brad Kinit. Si Brad Kinit dito. So, Brad, chill na dara, Brad, no? Na kani mo mga Brad na ko, uban gun nga mga banggiitan ba nga di ganahan bitaw nga naay mo lutos na ko. Kinit day. Daghan jud. So, Brad, nakasabot jud ko ni Brad kay bawo ko nga kana bitawng di jud mo ganahan nga naay mo bira na ko ba pero sagdi lang, no? Ako bitong replyan. Nya ako mga amigo, mga pulis, kauban na to diri mga igso na sa station na to. Mo katawa ra pod, mo katawa ra siya pasagdi lang na sila pastor ana ba. Kay wa man gud na sila kailan ninyo, nimo ana no. So ako ra silang gisabot pero luoy bitaw luoy ba. Wa sila kay bawo nga kita Brad mga banggiitan sa una nga mga akrosad gigamit ta sa Ginoo para ana no. Daghan nga karon na pay mga message sa mga Brad na to nga nagtan-aw. So Brad Jomar chill ra ta no. Di man good, Brad, ato sila chatan. Hala, tanawa mo chat na iyo lagi. Ibaor ba ko nimo? Mamirahay ra maka. Bitaw, Brad, pa-ilog ron ta. Pareha ka sa kumangod, di ba? Kuyaw kay to, yung chat, napod siya iyang chatan, unta, kisam nang lutos, di mo choy. Pungot ko na ba? Chill lang ta kay, ana man na, normal naman na, no? Buota naman ta, dinam ta mo sukol. Okay? Always watching from Dumaguete, Acro for Christ. Wow, John Philip, Tukop, Estelia. Padayon lang, Brad. Padayon ta, Brad. Yes. Lunglib ta kanunay uban sa grasya. Ako sila istoryahan. Ako sila pangutanon nga no ingon nga sila nimo mudaot. Gusto ka makita, Brad. Tanawa ng mga naiuban comment na ko, Brad. Daghan kayo. Diha ko ibahas nila pero ako ramang gipasagdan. Nya kung ako na silang sindan ato ang kaila kung ingnon say nabuang naman ka ano. Nabuang na ko nako sa kunsa lang. Dayon akong ingnon sila nga tanawa ang nabuang yawardan lagi ko sa barracks. Giwardan ko niya, tanawa niyo, tungod kay na ako'y nahimo nga ning lead ko sa mga kriminal padung sa Ginoo. Adi na po sila mo reply kay mahadlok mo dai po sila pulis siguro mga surindiri po to, no? Ato lang sila ampo, Brad, nga makasabot sila bayan as anak dapita. Amen, Brad. Lagi. Mao gina, Brad, sakto. Usay, Brad, mo reply ko, Brad, kay ako silang pasabton gyud nga mauna niya. Ug makasabot na sila, di na po sila mukuan murag mahadlok na hinoon. Naiuban bitaw ilaha kung mo deactivate o kalit or i-block ko. Madlock, no? Is okay, madlock. Bawa mo gud sila kailabot. Pero sagdi lang. Si Christ, si Jesus, mga igsoon, gibas pod. Nagkadaghan yung followers, nagkadako yung ministry. Biklon dyan siya permente, sunod-sunuron siya. And sadly, mga parisiyo. Mga swito sa panahon karon, mga swito og Biblia. No? Pero sagdi lang, ilaha po na. Okay? So again, igsoon, before we start, nagpray naman ta. Again, ikalimot, no? Watch out for us, Buena Vista, Bohol. And tanan nga mga Boholanos, no? Natay crusade and concert this coming May 12. Next Sunday, okay? Karon nga Sunday, next Sunday na, no? Anha ang venue sa Buena Vista Cultural Center ug naa ako sa last night sa May 12 ug sa May 11 natay workshop. Sakto ba na? No? Para sa worship team na siya. Para sa worship team, no, ang mohandol na is, ang host na is ang Simbang Bisaya, no? Anointed na sila nga band from Dumaguete. Okay? See you, mga brad. Labi na mga brad na ko diha, no? Mga nasa Buena Vista or nasa Hitapi and arita sa Inabanga, no? Kita-kita ta niya ninyo diha mga brad, no? Kita-kita ta unya kung sa aging mga kalingawan ning hatag daghigayon ang mga disco, mga unsa man nga mga kalingawan ba. Try daw nato kani siya kay mag-awit ta sa Ginoo Pangginoo ni Brad. Okay? God bless. Sa giingon sa pulong sa Ginoo nga do not be overcome by evil but overcome evil with good. Thank you Sir Paul, Pastor Sir Paul. No? Salamat kay sa kanunay suporta rin. Kay bawo kung usay mainit saga. Pinangga ako kunin mo pero anak mo gini atong kinabuhi, no? Di kalikaya na imo kuan na to ba. Pero sige, padayon ta. Ako sad Paul na ako nagtanaw sa mga daghang kinabuhi nga nabago. Gigamit ko sa Ginoo nila. So na ako nagtanaw sa naka-focus sa soul winning, dili sa nang debate kanang mga istorya. No? So abante. So our topic for this morning is about salt and light, no? We as Christians,
Namoy wifi di sa church ninyo, pastor, naa Brad, ning tanaw dire. Again, igsoon, kita as Christians or as followers of Christ, we are called to become the light, or as we are called to become a salt and the light. Okay? Asin o kahayag. Mao na gingon ni Jesus. Again, igsoon, gitawag ta sa Ginoo aron mahimong asin o kahayag. Pasabton ta mo nganong asin ug kahayag. Nganong sa kadaghan nga mga pwede ta ihambing or ipakisama ni Lord, asin man og kahayag. Okay. So atong basahon mga igsoon ang Mateo 5:13. Si Jesus mingon na. Again, Mateo kapitulo 5 bersikulo 13 hangtod sa 16. Okay? Ang uban magsig debate. Listen. Ang uban masig away kay sila sakto kamo sayop, kami luwas kamuwa pa. Pero ang debate maundang na ani. Kay ngano man, kung tinuod ta nga nagsunod ni Kristo na tunong ta, mahimo jud kang asin ug kahayag. Di pwede na moingon kag natunong ta pero di ta asin ug kahayag. Amen. Daghan mo angkon nga kami sakto, giwa ko makiglalis ninyo. Pangutana, nahimo ba mong asin o kahayag sa inyong lugar, sa inyong baryo, sa inyong pamilya? Kung ingon ta, nga sakto ta, natunong ta, followers ta ni Kristo, siguruha, nga asin o kahayag ka. Unsa man ang asin o kahayag? Palawman na ito naroon igsoon. Okay? Mateo Kapitulo 5, again, versikulo 13 hangtod sa 16, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ingon si Jesus, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin ka wadaan sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala nagayoy kapuslanan og angay na lamang ilabay og tunob-tunuban sa mga tao. 14. Kamo ang kahayag na pod. Ganina asin karon kahayag na pod. Sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungto dili gayon matago. Okay. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan. Kung dili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Okay? Busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag. Atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong binuhatan. Underline that word, maayong binuhatan. Or maayong buhat og daygo nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Nining kabuntagon igsoon gi-remind ta, gipahinumduman ta ni Jesus sa iyang gisulti. Gipahinumduman ta nga isip mga Kristohanon magtotoo ni Kristo ning sunod ni Kristo og kinsa ta. Og nahisama sa unsa or kinsa ta. Okay? Una ingon sila si Jesus igsoon. Sama ta sa asin. Asin sa sige ingon dire. Kamo ang asin sa katawan, no? Kita ang asin. And speaking of asin, para asang asin, una, kung ang pagkaon, gusto ka nga ma-preserve, asin, preservative siya. Unsay purpose para mas dili siya madaot. Okay? Mao na purpose sa asin. Usa sa purpose sa asin is pangtimpla. Why is it that Jesus, di ba, iya tanggi hambing sama sa asin? Ngano man, una sa tanan igsoon aron mohatag ta og kaparat, no? Timpla ani mga tao nining kalibutan. Ang kalibutan karon igsoon, as we all know, og naobserbara nato nga grabe kadautan. Walay timpla ang ilang kinabuhi. Wala sila nangalagad sa Ginoo. Ilang binuhatan igsoon kapandulan. Ilang binuhatan igsoon dili sila maayong ehemplo, no? Gihimong normal ang sala nga yes makasa ta pero di natutuyuan. Amen. Matod pa sa Juan igsoon, ang nagpadayon pagpakasala anak sa yawa. Okay? O ang tanan nga ning sunod ni Kristo, ning sunod sa kahayag, mingbiya sa kangitngit. Di ba? Mao nang igsoon nga kita gitawag sa Ginoo aron mahimong asin. Aron na ilang kinabuhi nga way lami. Di ba? Timplahan na to. Unsay makapalami sa sudan? Asin. Di ba? Ganahan ba kamukaon og way asin ang sudan nimo? Unsa may imong giluto di nga di nimo asinan? Way lami, tabang.
No? In other words, ang kinabuhi igsoon nga walay Kristo. Okay? Way lami, tabang kita kay asin ta. Ganong gitawag ta sa ni Jesus nga asin mo. Kita may mutimpla nila tungod kay natay Kristo. Tungod kay nakabalo na tas kamatuuran. No? So, kinaayaw-ayaw itago-tago igsoon. Asin ka, timan-in igsoon. No? So, tungod kay asin ta, manghilabot ta sa tong silingan. Manghilabot ta sa mga kadugo o kaliwat. Manghilabot ta sa ubang mga tao nga walay timpla ilang kinabuhi. Ilang kinabuhi walay lami. Ilang kinabuhi gubot. Ilang kinabuhi kung naas problema largo kuhag tanduay. Naas problema largo og tagay-tagay kahilayan sabak-sabak og mga babae adtos mga barkada suyop diri suyop dito. Bisan asang dapita mo adto igsuon aron malingaw kung naas problema. Di ba? Walay timpla ilang kinabuhi, way lami. Kinahanglan sila og timpla. Og ingon ang Ginoo nga kita sama sa asin. Timplahan nato sila mga igsoon. No? Mao ni hinungdan nga ako igsoon. Ganahan ko musud ang mga prisuhan, ganahan ko mutipo anay magtagay, magsuyop. Okay, way problema na. Ming tipo ko nila aron gusto ko mutimpla nila. Kailang kinabuhi luoy kayo way lami. Ngano ingon ka way lami, pastor? Way lami di mga yung himplo, lami din na. Salot sa katilingban, lami na. Dili. Amen, kita nga nakaibawas kamatuoran, timplahan na to sila. Ingon nga kita sama sa asin. Amen. Ikaduha, igsoon. Kahayag. Ingon si Jesus, kamo ang kahayag nining kalibutan. Karon. Unsay trabaho sa kahayag? Musidlak. Amen. Gusto si Lord nga musidlak ta. Amen. Ang kalibutan karon ako ning gibalik-balik, grabe kadautan, ning level up na ang kadautan. Grabe ang generation karon tungod sa high technology. Ning level up na. No? Di na makontrol sa mga ginikanan ilang anak. Kay mga ginikanan, otro po nga na-addict na sa social media. Wa na'y panahon sa Biblia. Wa na'y panahon sa Ginoo. No? One time, nakuyog mi sa asawa, igsoon. Gabi ito siya. Nakalabay mi og sa kabalay nga naay magtiayon. Kawantay mo mga igsoon. Magtiayon, nagtapad, pero way tingganay. Iyahay og atubang sa cellphone. Kabantay mo? Tungod sa high technology usahay, ang mga ginikanan, ang mama o papa, wala na sila panahon sa usag-usa. Kay most of their time, ilang gispend ngadto sa social media, ngadto sa ilang cellphone, sa ilang laptop, ngadto sa internet. Og samtang nagtanaw ang asawa sa kung sige katawa, sige katawa sa cellphone. Ang bana, otro pod lipay kayo. Ang anak pod nagmaniho pog iya, nagduwag email. Kabantay mo? Because of high technology, children, ug ang parents igsoon, murag wala na klaro ilang relasyon. Kabantay mo? Na-level up, na lisod ka igsoon. So ikaw igsoon, nga Kristohanon, kahayag ka, ipasidlak imong kahayag. Ikaw Kristohanon nga nagtan-aw karon, unsay imong gibuhat ingon nga asin og kahayag. Ming sidlak baka. Imo bang gipakita ang ingon da pasigayon mga suga aron makita nilang inyong maayong binuhatan, di ba? Ang pangutana kung tinud-anay ba putang kahayag. Kay na may mingon nga Kristohanon ko, nisunod ko ni Kristo pero kapandulan, so dili ka tinuod nga kahayagan na. Ang tinuod nga Kristohanon igsoon, timan ini. Look at me. Ang tinuod nga Kristohanon kahayag na panalangin, mayong ehemplo, mayong modelo, mayong sulundon. Pero karon daghag sig debate. Okay? Amen. Social media sigig biniray, sigig debate. Og ako igsoon wa ko mo-appeal, pero igsoon prangkahan ta mo. Mao ni tinuod. Kung nata sa sakto na tinuod ta. Bisan pag moingon tag kami sakto. Among simbahan sakto. Among simbahan gitukod sa Dios may problema, girespeto ta mo ang pangutana. Nahimo batang asin, nahimo batang kahayag. Atong palawma na, nahimo batang panalangin itong kinabuhi. Mayo batang ehemplo, mayo batang sulundon, mayo batang modelo. Kumusta imong pamilya? Kumusta sa imong silingan? Di ba ta kapandulan? Problema man gud. Mo claim tag sakto ta, kita tinuod. Wa galit ka. Magsaba-saba sa imong asawa nga nakay kabit, imong bana nakay kabit, di ba? Ngana ba na ang tinuod, di ba? Mao ba na ang kahayag? Tinuod ta ning sunod di Kristo, kahayag ta. Kahayag it means mudanag ta, musidlak ta na makita nila atong maayong binuhatan. Ang uban na siya, masakto may sayop, luwas mo, pero luwas sunon ang binuhatan. Luwas ba na ingon si Jesus, kung ning sunod mo nako, ako ang kahayag. Biya mo sa kangit-ngit. Kung tinuod ta, nga ning sunod sa kahayag ni biya tas kangit-ngit. How come nga mo ingon tag naluwas ta, natunong ta, pero ang atong tiil, wala mi biya sa kangit-ngit. Again, asin o kahayag ta. Di ba? Usay di ta makahatag og timpla sa nagpalibot nato. Kay utro po tang timplahanan.
Usahay di ta mapanalingan, di ta kadala sa mga silingan na to, mga katawhan na to, mga kailan to, ubang tao nga to sa ilan sa Ginoo. Kay kita pod utro nga kapandulan, dili ta kahayag, but yet still mo claim ta that we are Christ followers. Ang tinuod nga followers ni Kristo, igsoon prangkahan ta mo, panalangin ang kinabuhian na dili kapandulan. Amen. Panalangin dili makaangin, kung dili maayong sulundon, no, maayong role model, no. Mao na mga igsoon nga nagtanaw bitaw ko, grabe ni silang debate, oh. Kumusta kay ilang private lives? Uban kusog kay mo debate, pero sa panahon nga sila lay usa sa kwarto. Sige, search og porn. Nganong kay bawo ko daghang magpa-advise na ko about ana, pastor, mayo kay kong Biblia. Pero kay bawo ba ka pastor, tabangi ko bi adi kay ko ni pastor before ko matulog. Sige kog tanaw og mga skandal. Pero suitog Biblia, ingana ba no? Tinuod ta ning sunod ni Kristo, ning biya ta sa kangit-ngit. No, natay self-control. Natay tiunay, hingpit nga relasyon ni Kristo. And the more we get connected, we get closer to Jesus every day. Mamunga gid ta og moapil ng self-control, makapugong ta sa pagbuhat og karumaldumal sa mga mata sa Ginoo. Kahayag na ang tinuod igsoon, dili ta mahimong tinuod nga kahayag kung tapaw atong relasyon sa Ginoo. Ang tinuod igsoon, dili ta mahimong asin kung kang ata tapaw atong relasyon sa Ginoo. Amen. For us to become the light and salt, every day we will spend more time in the presence of the Lord. Every day, mangita tas Ginoo, closer and closer to God every day. Amen. Maniti man iigsoon, asin og kahayag ta. Asin og kahayag ta. Gitawag ta sa Ginoo aron mahimong kahayag, dili aron magpabuyag. Amen. Unsao nato pag make disciple kung dili ta kahayag og asin. Amen. No? Morning ang debate, no? Di ko mo kuan apil-apilan ng debate. Pakitaan na lang ta sa atong mayong binuhatan kung tinuod ba tang kahayag. Wala ko nagpagarbo pero mo reflect yun na igsoon. Kaya ang hinungdan nga nung epektibo ta, mahimutang epektibo nga witness ingon nga Kristohanon. Tungod kay maayo sa tang ehemplo. Dili man ta tuuhan magwali-wali igsoon, dili ta tuuhan nga kana bitong kanang atong usa gisangyaw nato, no, kung nakita nila sa tong kinabuhi nga kapandulan ta. Kaya ako na ning gibalik-balik igsoon, bisa gimemorize pa nato ng Biblia from Genesis to Revelation. Close the door, love. Love. No? Bisag ato pa nang gimemorize from Genesis to Revelation. Atuan na siyang gimemorize, no? Grabe kita, no? Bible scholar, taway problema. Pero how about atong kinabuhi? Panalangin ba? Atong kinabuhi, kahayag ba? Ang atong kinabuhi, igsoon, mayo bang ehemplo, mayong sulundon? Mayong panag-ingnan ba? No? O na, igsoon, no? Kay ang mga tao karon di na masatisfied og bara. Nga mao ni ang giingon sa Ginoo. Ang Ginoo milagroso, milagroso, wagali ka na bago, nagyaw-yaw ka Ginoo diha. Di ba? Piti. Di ba? Mga igsoon, paminaw mo. Ang atong Ginoo milagroso, pero ikaw mismo, nakailan mo ang naminaw. Ay, milagroso, kaila ko nimo ay nag-lodge ka dito, minyo na ka, pero nakay gidang babae dito. Kibaw man ko nimo nagtago-tago kasi mong bana, dito mo dapita ay. Di ba? Habol, nanigbas kang habulan, di ka epektibo. Kay nga man, imong binuhatan man, nasukwahi man, no? But yet, moingon ka nga maon ni no? So ako igsoon, dili ko ng debate. Basta ako busy ko. Busy ko, by God's grace and favor, uban sa tabang sa Ginoo, busy ko nga ning sidlak igsoon. Sige kog duol sa mga kriminal, mga adik-adik, no? Mga naas kangit-ngit, mga nasa depression like me before. Nakasinati kong depression. Kay bawa naman mo sa kong testimony, mo tong 3 times ko nag-attempt og suicide due to depression. Mao na nga karon gibag-o ko sa Ginoo igsoon, ingon nga kahayag didto po ko ning duol ko sa mga na-depress, naka-feel og anxiety nga nadyoy paglaom sa Ginoo kay diha ko gikan. Amen. No? So again timan igsoon,
Kita ingon nga mga Kristohanon, asin ug kahayag ta. Asin ug kahayag uban sa grasya sa Ginoo mosidlak gyud ta. Di ta pwede mo ingon lagi again nga naluwas na ta sige tag ang uban grabe yung mga grabe kay sila og mga kuan gyud silang kaugalingon mga mao ni luwas kami tinuod pero ako naniid ako salamat sa Ginoo. No? Maayo na atong binuhatan pasultion dili atong baba. Sa itong baba sige istorya pero way alignment sa itong binuhatan. Di ba? Based on my experience, Ikson, in my 12 years kapin nga nagwali. Ingon sila, epektibo daw ko. Praise God. Ingon sila nga, kaning tawana, kaning nga pastor, grabe na yung mga kriminal, ani na dati, ilan siguro, praise God. Pero abin yung Ikson, usa sa nakapa-epektibo na ko. Tungod kay nakita po sa akong binuhatan. Kay bisag unsa ni mo kamaayo mo wali, bisag po pa ka Bible school imong gihumanan. Bisag 20 pa ka katuig sa seminaryo, paminaw. 20 katuig sa seminaryo. Kung imong kinabuhi, wa na bag-o. No? Kung imong kinabuhi, di ka maayong ehemplo, wa jud kay agi. Way mutuo nimo, dili ka epektibo mo ali, ug musanyaw. Pero katong wala ka eskwela o Bible school. Pero iyang gikinabuhi ang iyang giwali. Iyang gikinabuhi ang iyang gibasa sa pulong sa Ginoo. Dali na to kakubit og isda, kalag ba? Ngano man, as what I have said, Ikson, ang atong binuhatan maay mo confirm kung atong gisulti tinuod. Amen? Nganong kaingon nga pastor? Yes, ako nang experience. Nganong ang mga kriminal, mga banggiitan, mga tig-a kay kasing-kasing, grabe kagahig-o, barumbado, mutuo man ako. Ming tuo sila kay nakakita sila sa kong kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo. Di ba? Ming tuo sila kay wow, na bless jud ko. Di ba kadungog mo sa akong testimony gabi samtang nag-live ko dito sa prisuhan? Usa kay gayon nagwali ko sa usa ka lungsod nga layo sa mua. Wa ko mag-expect nga naay naminaw sa kilid. Brad na ko sa akro. Samtang nagsige ko gwali, naghilak siya sa kilid. After my preaching, ning approach siya nako. Brad, wa ko katuo, Brad. Ingani na ka. Uy, naamlay ka. Naminaw ganina na ko. Naghilak ko. Wa ko katuo. Brad, kay bao ba ka, Brad? Daghan na kay mga pastor nagwali. Daghan na ko nadungog wali pero wa jud ko matandog pero ikaw, Brad, ngano man na. Kauban ta, suguon ko nimo sa unag paskor. Suguon ko mo sa unag pakuha baliglibo sa kabulig. Pero nganong imong gigawas sa imong baba Ginoo tinuod na, Brad. Mutuo jud ko nimo kay kaila ko nimo kabantay mo. Tungod sa binuhatan igsoon. So, man ni akong gibalik-balik igsoon. Man ni ingon si Jesus nga kung maghisgot tag pasigay mong mga suga, maghisgot nig mayong binuhatan nga resulta sa atong kaluwasan. Amen. Kay namay gingon dia nga ug ilang makita ang inyong maayong binuhatan ug sila magadayeg sa atong amahan nga nasa langit, no? Mas epektibo muwali ang atong maayong binuhatan nga resulta sa dihang nahimugso si Kristo sa atong dughan. Again, mas epektibo muwali musangyaw atong maayong binuhatan. Ang uban magpa-advise na ko, pastor, unsaon pagwali. Ana sila, pastor, gusto ko pagamit sa Ginoo pero di man ko kamao mo istorya. Asa ko mag-start? Ako silang ngingnan nga, igsoon, brother, sister, dili mo kamao muwali. Ang akong i-share nyo mauni, ipakita ang inyong kabag-uhan. Maayong binuhatan nga resulta sa diyang nangalagan na kas Ginoo. Kay makabantay na example, tagan sa example. Example na ay mga kalingawan nga pangkalibutanon, nya mo dumili ka. Example, tintalon ka sa pagbuhat aning sala, mo dumili ka. Mubalibad ka ba, nakawali na ka na. Amen? Example na ay grabe nga kuan nya, ikaw banggitan kang palahubog gitagayan ka, ming balibad ka, nakawali na ka. Gidalhan kag duha ka putos syabo. Kay manuyop mo ni balibad ka, nakawali na ka. Inga na igsoon, simple lang. Binuhatan na to atong gipawali. And that way, nahimo na tang asin, nahimo na tang kahayag sa atong gikastorya. Amen? Kaya nga naman, gitawag ta sa Ginoo nga mahimong asin o kahayag. And to all of the viewers right now who are watching this time, kung moingon mo nga, Pastor, Kristohano nako. Pastor, nangalagad nako sa Ginoo, ning sunod ko ni Kristo, followers ko ni Christ, Pastor, in how many years? The question is, nahimo ba kang kahayag? How about imong silingan ang ubang tao nga kaila nimo, labi na mga tao nga duol sa imong dughan, mga barkada higala nimo, nahimo ba kang panalangin? Mo ni pangutana. Amen. Kay nganuman, kung mo claim ta nga followers ta ni Kristo, natunong ta, sakto ta, no, wa may nakiglalis na to na, pero pangutana, nakita ba si Kristo sa atong binuhatan or nahimo ba tang panalangin sa mga higala kaila na to? Nganuman, once nahimo tang panalangin, it means nga na
tinuod yun nga nahimo tang kahayag. Kung wa ta nahimong panalangin there, questionable ang atong pagka-followers ni Kristo. Questionable ang atong pagkakahayag ug asin. Amen? Amen ba? So, mao na mga igsoon, this morning, gi-remind ta ni Lord, kahayag ka. So, ayaw tago-tago, sidlak. Nakasay mong kauban sa trabahoan. Ayaw magpakahilom diha. Kung makakita ka nga na mga binuang diha, expose. I-share. Di man ay maayo, brad. Di man ay maayo. Igsoon, sister, di man ay maayo. Kung imo nang gisulti, it means nga imong gipa-activate ang imong pagka-asin o kahayag. Imong gibadlong ang imong mga kaila kay nasa naigibuhat nga di maayo din, imong gi-activate ang imong pagka-kahayag o asin. No? Nagpakahilom ka, imong gitaguan imong kahayag. No? Imong gitaguan imong pagka-asin niya. Ingon na ba itong balang kasulatan mga igsoon, kanir bang asin ko no? Imong tagu-taguan niya, labi na nga mayamugan. Mawa ang kaparat, kabantay mo, murang mulanay siya. Mulahi ba, mulahi. Di na magamit. Kaya ang asin daw, kung mawasay ang katabang, punay gamit, ilabay, tamag-tamakan, sugot it ana. Manang samtang parat pa karon, gamita imong pagkaparat. Templahe na imong silingan, diha nga magsig-away. No? Kanang imong mga amigo, mga higala nga nas kangit-ngit, isidlak diha, aron ma-expose sila. Na sila sa ilang mga gibuhat, dili maayo, igsoon, i-expose. No? Pasigay mong kahayag, no? Imong suga, kay, kung sa may purpose sa suga diha, di ba? Ang purpose sa light aron maispatan no unsa nay mga naas kilid-kilid nasuk-suok bisan ang pinakagagmay galing nga abog makit-an usahay ispatan nimo no ug nay mahagbong mga gagmay mga singsing or unsa man da mga aryos no nya ngit-ngit kung imong ispatan makit-an di ba ingana ang purpose sa light no ma-expose sila no ang gusto nilang pangita ang ilang gipangita mga igsoon nga kalinaw ang ilang gipangita nga kalipay ang ilang gipangita nga tinud-anay gyud nga mga malipayon sila. Naani mo. Pasiga ang imong suga. Be the light and salt in this dark world, igsoon. Grabe. Nga naman, once imo nang buhaton nga pakita nimo imong kahayag, kung sige ingon dia, ug ilang pagadaygon ng inyo atong amahan nga nasa langit. Posible nga muduol sila sa Ginoo. Posible nga mangandoy sila sa Ginoo, makakita sila nato sa atong kahayag. Amen. Shine. Ako, igsoon, how many times na yung mga adik-adik, may doon na ako. Brad, idol ka na ako. Ay, ayaw ko tawag idol diha, naunsa ka diha. Naingani ko tungod sa Ginoo, si Lord atong idol. Di makalikayan nga na may uban nga mo idol. No? Ako silang gibadlong, pero di ko, wa ko kapugong nila. Now, ingon sila, mga brad na ako, mga adik-adik. Uban, mga grabe na dyan kabadlungon sa ilang lungsod. Ingon sila, brad, gusto dyan ko maparihanin mo. Tabangi ko, gusto ko maparihanin mo. Kabantay mo. Nga naman na. Tungod kay ilang nakita nga ming sidla ko ang maayong binuhatan nga resulta sa diyang naimugso si Kristo sa akong lughan, no? So ning activate ang akong life, no? Nakita nila akong mga maayong binuhatan yang ingon man si Jesus, sa diyang makita nila ang atong maayong binuhatan, ilang daygon ang atong amahan nga nasa langit. Amen. So sila nang muduol sa Ginoo kay nakita na panalanginan, no? Na himo tang mayong ehemplo, good example nila igsoon. Mao nang sila muduol. Kay di man na angay dibatihan na ang kabaguhan. Daghang maayo mo debate ron pero hiwi ang kinabuhi. Nay daghang maayo mo debate ron pero sige check-in og babae. Anong wow ko kibaw na amon ko mga intel pod. Kibaw na ba mo? No? Ako igsoon salbahis kay ko sa una. Karon sad daghan kong mga amigo salbahis nga naa sa lain-laing lugar, lain-laing lungsod. Ug katong mga amigo na kong mga salbahis, swito kay sa gibuhat sa uban. Mutugaan sila nako pero inko ayo lang picture, bro. Ay lang picture. Inap na nga nakakita mo kung sa tinod. No, daghang maayo mo debate. Pero taning check-in dito sa mga singana nay, mga lodging house, di ba? Di basihan ang maayong binuhatan igsoon, kabaguhan sa kinabuhi diha ta magdaog. Mao nay kahayag. Dili ta kapandulan kung dili ang uban kadaghanan mapanalanginan. Dili ta makaangin kung dili panalangin. Kung atong mabatunan aning gitawag og kahayag og asin nining kalibutan. If ever di pa man mo balik ang Ginoo niya, mutaliwan ta nining kalibutan na kay ba mo igsoon nga once imong nahimo ng asin o kahayag nining kalibutan. Mubiya ta nining kalibutan nga dili gud ta malimtan nila. Magbilin tag maayong ligasiya. Ngano man kay daghan man mga tawo nga napanalanginan nato. Daghan man mga tawo nga na-bless sa tong kinabuhi. And because of that, bisag di na ta nila makit-an, buhi ta sa ilang kasing-kasing. Buhi gyapon ta sa ilang unahuna. O pwede pa tayo ipasa nila sa next generation. Nga narabay tao sa una nga mauna, grabe. Grabe to ka-blessing sa una.
Amen. Asin o kahayag. Now, mangutana ko, kumusta yung Kristohanong kinabuhi? Sa inyong pagpangalagad sa Ginoo Igsoon, inyo na ba nang nahimo? Nahimo ba mong asin o kahayag? Sa atong mga binuhatan nga gipakita, ingon nga Kristohanon, napanalanginan ba itong silingan? Napanalanginan ba ang mga nakaila na to? Or nahimo tang kapandulan? Igsoon timan again, gitawag ta aron mahimong asin. Aron timplahan na to ang mga kinabuhi nga way lami, gubot kayo. Gitawag ta aron mahimong kahayag, aron ma-expose, aron nas kangit-ngit mo danag ta malamdagan, mahayagan ug musunod sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father God, salamat sa imong mensahe, Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo, imong gipanumduman sa imong pulong karon nga kami gitawag nimo ingon nga asin ug kahayag, Ginoo. Imo ming gitawag aron mahimong mutimpla sa mga way lami nga kinabuhi karon nga gubot kayo. Imo ming gitawag, Lord God, aron ma-expose ang nas kangit-ngit. Kay kami kahayag, Ginoo. Ingon nga ikaw nga Dios nga mong gialagaran, ikaw ang kahayag. Ug ikaw nga kahayag ni puyo sa mong dughan. Ug karon, Ginoo, nagkinabuhi mi sa kahayag ug among gipasidlak ang kahayag pinaagi sa maayong binuhatan nga resulta sa dihang nangalagad mi kanimo. So Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time nga mahimo jud ming kahayag, Ginoo. Asin, mahimo ming panalangin. Mahimo ming maayong modelo, maayong ehemplo, maayong sulundon. Mahimo ming panag-ingnan, Ginoo. Mahimo ming panalangin, Ginoo, dili kay makaangin or kapandulan. But instead, makadala mi og daghang mga katawhan nga na sa imong tiilan. Tungod kay amo jung mabatunan or amo jung mahimo nga mahimo jud ming kahayag jud mi. Makita ka sa among kinabuhi, Ginoo. Makita ka sa among batasan, binuhatan, sinultian kinaiya, Ginoo. That way, sigurado nga kahayag mi sa tanan nga makakita namo, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And of course, Lord, wala mi mahimo kung wala ikaw tabangi mi, Ginoo, nga musidlak yun mi. Ug sa tanan nga mga viewers karon nga maulaw pa mo share, Lord, hatagi ka isog. Kung dili man sila makasulti but ipakita, Ginoo, let it be nga mo reflect ka sa ilang binuhatan, Ginoo. Aron ma-realize nila nga sila kahayag yun. Ma-realize sa tanang nakita nila nga siya, Ginoo, alagad nimo or anak nimo. Kay sa ilang binuhatan, batasan, kinaiya makita ka, Ginoo. Di man sila kasulti kay maulaw apan sa ilang binuhatan, mo reflect ka, Ginoo. Sigurado nga muhayag sila. Again, himu aming kahayag, Ginoo. Himu aming panalangin to all of the viewers right now, Ginoo. Himu aming maayong sulundon, maayong ehemplo aron makadala mi og daghang tawo nga nas kangit-ngit nganha sa imong tiilan, Ginoo. In Jesus name. Thank you, Lord. I pray kaning imong mensahe mao ni makahatag na mong motivation. Mao ni makaingon, Ginoo, nga porsigido gyud mi, determinado mi nga mahimong kahayag ug asin. Nining kalibutan nga grabe kadautan, Ginoo. Nining kalibutan nga ning level up na ang kadautan. Tabangi mi nga mosidlak mi aron sila malamdagan ug moduol sa imong tiilan. Salamat, Lord. And this time we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents. Tanan, Ginoo, nga naa sa mga lain-laing kanasuran, mga higala namo, Ginoo. Ikaw, Ginoo, magakupot silang kinabuhi, Lord. Ikaw, Ginoo, magatagbo silang panginahanglan. Ikaw, Ginoo, hatag kanila kanunig maayong panglawas kay dili sa lalim masakit nga nasa layo nga pamilya, na layo sa pamilya. I pray for divine protection and favor from you sa ilang mga amo, sa ilang trabaho. I declare promotion. And above all, I pray, di sila makalimot nimo. Di sila malipat, magsige silang tigo mo kwarta, makalimot sila o atiman sa ilang relasyon nimo. Kaysa katapusan, dili ang among tinigo may matubang nimo, kung dili among relasyon nimo. So Lord, let it be nga taliwala sa ilang kabisi mo, hatag sila gigayon nimo. Like this, sa imong pulong, sa pag-ampo, or pagdaig kanimo, Ginoo. Na sila personal devotion nimo, Lord God. Knowing ang tanan nga naa nila karon gikan sa nimo, Ginoo. So I pray nga i-value kanila kanunay ang blesser, dili sila malipat sa blessing. In Jesus name. Again, kupti lang kinabuhi, Ginoo. Bantay sila kanunay, tagaig may panglawas o tagaig kauhaw sa imong presensya. Ang mga naa karon nagsuffer sa mga lain-laing tentasyon, liguna, tagaig kaalam, Ginoo, para maka-overcome sila sa mga tentasyon nga masugatan nila, Ginoo. Salamat, Lord God, in Jesus name. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers as well, Luzon, Visayas, and Mindanao, kutob sa mga kitaan tanan nga magtanaw ni Ginoo this time og sa mag-replay, Ginoo, unsa man ilang problema.
Unsa man ilang struggle karon Ginoo. Unsa man nakabugat silang kasing-kasing, tabangi sila Ginoo. Tagbuay lang panginahanglan Ginoo. Magmilagro ka Ginoo sa dapit sa ilang kinabuhi karon nga need nila imong milagro. Need nila imong hikap Ginoo. Mulihok ka, mamuhat ka ng dapita Ginoo in Jesus name. Lord, walay matago nimo. Ginoo, nakakita ka sa among mga kabugat, even ang among mga luha nakakita ka. So Lord, tabangi ang imong mga kanakan karon in Jesus name. Kung naay nakinahanglag ay kayuhan sa balatian, sa physical and emotional, Lord, ayuha. Kung naay nakinahanglag comfort, kay na-depress sila, kayuhan, ihatag ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon Lord God. I-comfort sila, ipabati imong gakos nga narakas kilid. Wa ka, nibiya nila Ginoo. Liguna sila Lord, for them to overcome all the battles nga ilang giatubang karon. Ikaw ang Diyos, wa imposible nimo Ginoo. Og andam ka musapnay sa imong mga kanakan Ginoo. Andam ka mutabang sa nanginahanglan, ug andam ka mutagbo sa among panginahanglan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. So Lord, niningtak naa ang kuno namong kadaugan. Ang kuno namong kaluwasan sa among tibok pamilya, kadugo, kaliwat. Ang kuno namo ang financial breakthrough. Sa nanginahanglan og trabaho, ang kuno namo ang trabaho Ginoo, opportunity. Doors Lord God. Open doors sa mga bag-ong trabaho Ginoo. Ang kuno namo ang kalampusan, kalambuan, pag-asenso Ginoo. Ang kuno namong kadaugan. Ang kuno namong kagawasan gikan sa mga gapos sa kaaway. Ang kuno namo ang mga milagro kay bulungang butang gikan kanimo. Dawaton kini namo amahan. Inaanggi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nga mao imong agalon, bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. That's all for this morning. So, sakto kayo pa. Salamat sa inyong pag-subaybay. See you next time. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. So, again, mga subscribers, mga followers, viewers, star senders, salamat kayo sa inyong pagkikuban. Gaan kayo sa dughan, Pastor na minaw, himaya sa Ginoo. God bless you, Sister Alona Libores. Para presensya na sa Ginoo Igsoon. Again, this time, ako ibalik ang dungog himaya sa itong buhi nga Diyos. And, amping o gampo kanunay mga Igsoon. Na, I declare that today is gonna be a fruitful day. Mabungahong adlaw, punos, kalinaw, kalipay. Ang tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo. In Jesus' name. Full of God's protection. Amen? Pastor, paampo ko ni Saka akong dugo. Roberto Diana. Arira na, diris ko anak ko Igsoon na. Kay nahuman naman tag-prayer. I-claim ang kadaugan, Igsoon, i-claim. Singa na to. Roberto Diana. I-appeal di ka sa kong prayer, Igsoon. Roberto Diana. Ilista naman na ako. Okay, so that's all for this morning. See you again next time. So on, again, kanunay akong nagampo. Namos maayong kahimtang kanunay uban sa grasyas Ginoo. Og maybe this afternoon makalugar ko no. Basta bakanti lang ko Igsoon mag-live tagbalik. Amen. So again, amping ta kanunay. God bless everyone. To God be all the glory.